Sumoto nga naglami na jud ang among pinaakay ni Oliver. Pero naay ni kalit og panuktok. Dali ra kaayo nakabarog si Oliver. Ug ako, mura jud kog buing kay natulalay ra ko. Hayate, naputol na pod imbis exciting na kayo. Nilingkod na lang kog taro nga pa-as if nga murag walay nahitabo. Kunya si Oliver kay giabrihan na ang pultahan. Niingon tong pulis nga nanuktok nga naa kunoy importante nga kinahanglang buhaton silang Oliver. Sa motong walay nahimo si Oliver, kundili nag-ilis siya siyang uniform ug niadto sa station. Pero gihatod ko niya daan sa balay. Pero wala gyud may tingganay. Ming babay pa ko niya before ko ninaog. Pero wala gyud siya nitubag sa kuha. Aha ka jud lagi. Ulawa to eh. Sumoto nga mga alas 10 na sa gabi, nana ko sa kwarto. Naghulat ko nga mo message si Oliver sa kuha. Pero wala siya. Hangtod nag-alas 12 na lang. Nakita na ko nga ga-online siya. Munang nag-message ko niya nga, "Hi Oliver, nakauli na ka." Pero gisin na radyod ko niya ug wala ko niya reply. Sa moto nga natulog na lang kog ako. Pagkaog maato kay sayo kay ko gitawagan sa kong mga Jumega. Kay lagi daw mag-beach me. Ingon daw si Sam, dapat daw naa ko dito. Gi-check pa na ako ang messenger, hoping nga nag-message si Oliver sa kuha. Pero wala siya. Online man unta siya, pero wala yung reply. Wala gyud siya ga-message sa kuha. Naanad naman gud ko nga before ko matulog, kay tawagan ko niya. Kunya inigbuntag sad, kay mutawag po na siya sa kuha. Basta dili lang busy kayo. Pero kung panalitag mabisi gani, naagi na siya message nga ibilin sa kuha. Pero karon, wala gyud bisan usa. Pero taod-taod ana, kay naalay ni kalit og message sa kuha. Haningon siya nga, "Hi, ikaw ang ex ni Oliver sa? Ikaw si Claire?" Ug tungod ana nga message, ako ajud nga gi-stalk ang nag-message sa kuana. Unsay ex? Nga ako biya ang uyab ni Oliver. Kaayo ra labayog daspan ay. Sa mo to nga gi-stalk gyud nako tong girl nga ga-message sa kuha. Og boom, na-shock jud ko sa kung nakita siyang mayday. Naay kamot ni Oliver nga naay naka-holding hands. Ug ang caption kay reunited again. Sure jud ko nga kamotong Oliver. Medyo mabalbon. Ug suot po niya iyahang paborito nga relo. Mo nang dili jud ko pwedeng masayop. Kay sure jud ko nga kamoto ni Oliver. Nakita pud nako iyahang mga pictures ug tuod di ay pulis po di ay ang babae. Pag-scroll nako sa iyang mga albums, kay nakita nako ilahang mga pictures. Ug daghan jud di ay silang pictures. Silang duha. Nagwonder ko basin ka workmate ni Oliver. Pero naningkamot jud ko nga dili ko mag-overthink kayo. Gi-screenshot na lang nako ang my day sa babae o gi-save nako.
Nidiretso na lang ko sa banyo og naligo ko. Nauna-hunaan po na ako nga nagsalos mo dito si Oliver Campol. Basin may balos rapod sa kuha si Oliver. Or basin over na jud among relationship ni Oliver. Kay wala naman siya gaparamdam sa kuha. So motong wala na yun ako napugngan nga makahila ko. Kay sakit man jud di ay kayo. Una-una na ako, lami kayo iinom karon. Sumoto nga nag-ilis na ko. Huwag akong isuot kay kanang sexy jud kayo. Niadto na ko sa beach. Gusto kay ko nga gapadagan sa motor. Feel na ko, lami kayo mulupad karon. Pero, aha ka jud kay naa manay checkpoint. Naman ko SP, napug ko'y mga papeles, pero nakalimot jud ko sa kong helmet. Sumoto nga gipara jud ko sa pulis. Ug kulba na ko sa tanan. Kay lagi, wala ko'y helmet. May gani na lang, kay ni kalit lang nag-abot si Paul. Nangutan na siya sa pulis kung unsay violation ako. Ug moto nga gaistorya silang duha. Wala na ko sila nadunggan kay medyo nagpalayo man silang duha sa kuha. Pagbalik nila, kay ni-smile to sa kuha ang pulis nga nagpara sa kuha ug niingon nga okay na ma'am. Dayon niingon na si Paul nga, tara na be, wala man ko nimo hulatagod. Ingon bi ako sa imuha nga kuhaon rati ka. Mao dyan ay ingon ni Paul sa kuha, sabay pinagunit sa kong hawak. Nakusi yun ako na ihang kilid ug niingon na siya sa kuha nga sabay na lang gud dara. Nasungot jud kayo ko ni Paul. Siyang giingnan nga pag-una ragod dito Paul. Pero nitubag siya nga parehas ratag destinasyon karon be. Sumao di ay kay moadto po day siya sa beach. Maong gipasagdahan na lang nako siya. Sumoto nga pag-abot ko dito, hanaan na gyud ako mga Jomega. Gisungog pa mi nila kay nagkuyog daw ang mag-ex. Pero ni-smile ra ko nilang tanan. Ganahan ko sa ambience dito kay lami kayo ang hangin ug mohapak si mohang kalawasan. Nice kaayo ang view. Naglingkod-lingkod lang ko diadto. Well, ko na ako sa mga nahitabo namo ni Oliver. What if naay laing uyab or laing bayi si Oliver? Unsao na lang ko. What if naaday siya'y lain nga uyab? Unya ako kay kabetra or ikaduha lang. What if pud kaha kung replyan ako ang babae? Huwag ako siyang ingnon nga dili ako ang ex. Kay ako ang uyab ni Oliver. Pero, ragwala pa man ko'y kusog para buhato na siya. Pero what if yung ligi diba? Kung uyab di ay sila. Aha ka dyan. Dili na ako ma-imagine nga nahimo rako nga kabit. Sumoto nga ni sabay na lang jud ko og nakigchika na lang ko sa kong mga Jomega. Pagkahapon ana, gisugda na namong tagay. Pero, nagsige lang gihapon kog lantaw sa kong phone. Kay basin di ay, nga mo message na si Oliver sa kuha. Pero niabot na lang ang hapon, wala man joy bisag isa. Og wala yun na ako napugngan akong kaugalingon nga maghubog ug magpalabi og tagay. Nakabantay ako mga Jomega sa kuha. Nga murag na ako'y problema. Nangutana pa na sila kung buntis ba daw ko. Pero nikatawar ako. Ako silang gipakita sa my day nga ako ang gisave sa kong phone.
og nangasyak jud sila. Sige silag tambag sa kuha nga dili nako magpalabi og inom. Ug ingon pud sila nga kinahanglan daw nga ako ang i-confront si Oliver. Ug kay sakto naman ang ako ang nainom. Hubog-hubog na jud ko. Gitawagan din ako ang number ni Oliver. Pero wala man siya nitubag. Sumoto nga ni diretso ko sa motor ug ako ang gipaandar. Nagpakusog na kog dagat. Sa tinuod lang, daghan na akong pananaw. Maong galibog ko og asa kong lugar matong dapita. Ang gusto lang nako kay makita nako si Oliver. Sumotong gapakusog kog padagan, paingon sa police station nilang Oliver. Pag-abot na ko diadto, nangutana din ko kung naaba si Oliver. Ingon to mga pulis dito nga naa daw siyahang opisina. Nidiretso din kong pasaka sa office ni Oliver. Ug wala ko ipaki sa mga pulis nga akong nagyan dito. Gasige lang sila glantaw sa kuha. Ug pag-abot ako sa office ni Oliver, gidiretso gyud nako open ang portahan. Ug nasyak kay ko sa kuang nakita. Na si Oliver. Pero naa siya'y kaubang babae. Ug ang mas nakasyak pa dyan, kay nag-kiss silang duha. Naka-uniform pa ang babae ug pang pulis. Confirm jud ay nga pulis pod ang babae. Perting sigaa sa kuang mga mata tungod sa kuang nakita. Never in my dream nga makita nako ang ingon ani nga scene. Murag halos dili ko kaginawa sa kuang nasaksihan. Wala jud ko gadahom nga mao to ako ang makita. Wala jud ko ga-expect pod nga mabuhat di ito ni Oliver sa kuha. Ug nakabadri pa jud ana kay wala man lang sila nakakita sa kuha. Kay murag naglami na jud kaayo og feel kaayo nilang moment nga gahalok silang duha. Ug naalay ni kalit og biras sa kuang likod. Pagtanaw nako, si Paul di ay. Perte daw niyang gukod sa kuha, pero kusog kay ko nakapadagan. Sa motong gidala ko ni Paul, sayahang sakyanan. Narami sa tubangan sa station. Perting hinilakay nako diadto. Ako siyang giingnan, parehas ra jud ay mong tanan. Nagkasakit-sakit lang mo sa kundugan. Ni-action siya gahag sa kuha, pero ako siyang gitukulod. Taod-taod jud ko nga naghinilakay dito. Hangtod sa nakita na nako nga nigawas na si Oliver kauban tong babae. Sweet pa kayo silang duha, kaya ang babae nagsigig hawid sa hawak ni Oliver. Dayon gipasakay pa ni Oliver ang babae sa sakyanan. Pero dili kang Oliver nga sakyanan na. Ug sa paglakaw na sa sakyanan sa babae, kay nikalit kang nagawas si Paul. Ug iyahang gidool si Oliver. Wala pa din ko misunod ana. Pero wala jud ko kaagwanta. Kay basin mag-unsa unya silang duha. Sumotong nagtinubagay na yun si Paul o si Oliver. Nakatutok pa na si Oliver sa kuha. Ingon siya, nga Claire, mag-istorya sa ta. Please.
Pero wala na ko siya pansin na. Wala ko mitingog. Sa tinod lang lami kay siya sagpaon. Lami kay siya sumbatan. Pero dili ko ganahan og iskandalo. Sumoto nga nanulod na lang mi sa sakyanan ni Paul. Ug gibilin ra nako ako ang motor kay si Paul na lang daw ang modala pagkaugma. Pag-abot na ako sa balay, diretso na dayon ko sa akong kwarto. Ug ako ang phone kay nagsigil ang jud og ring. Kay nagsigilag panawag si Oliver. Pero wala nako siya pansina. Naghinilakay lang jud ko sa akong kwarto. Pero pagkataod-taod ana, kay nagsentog picture tong babae sa ko. Nag-holding hands silang duha ni Oliver. Napay yung mga picture nga gabanding sila sa beach. Napay mga picture sa family ni Oliver. Napay mga picture nga ga-date silang duha. Ug naapa joy picture nga natulog si Oliver. Nga naa sa kama. Aha ka jud lagi. Nihilak jud kog taman nga mura nagwalay ugma. As in hinilakay jud taman. Perting sakita sa kundughan. Pero wala jud ko kapugong sa kong kagalingon. Nga ako ang gireplyan ang babae. Ug ako siyang gipangutana kung kinsa siya. Nireply pod siya nga obvious man siguro atino. Nga uyab ming Oliver. Maong ayaw sige papansin sa kumbana. Tungod sa kasakit ug tungod sa kalagot, gi-off na lang nako ako ang phone. Pagkabuntag ana kay gihatod pa nako si Yayang sa terminal. Kay kinahanglan daw siyang muli sila ha. Kay naa daw emergency. Pag-uli na ako sa balay gikan sa paghatod ni Yayang, naghigda ra ko sa sala. Hapon na nako gi-on ako ang cellphone. Pagbasa na ako sa mga message, ingon tong babae nga, nagapapansin ka girl, kaigat ba ni Moy? Kahibaw kang naanay uyab ang laki, unya ni patol pa ka. Katol kay ka girl. Mas dako pa jud kog dughan sa imuha. Mas lami pa ko nimo. Aha ka jud lagi kay mao ni mga message sa girls ako. Ug nasungot jud kog taman siya. Ako siyang giingnan nga FYI lang miss. Basin ikaw ang papansin ba? Kaya ang ingon ni Oliver sa kuha, nga dili daw nimo siya dawat kay pulis ra siya. Unya, pulis puday ka. Asa mang pangutok ni mo, madam. Usa pasad, wala ko nahangol anang Oliver. Lamya na, madam. Kay mas labaw pa kang katol. Ug FYI lang pod, mas lamion ko nimo. Ipanghambog nimo na imong dughan nga murag butong. Unya imuhang nawo nga murag bunot. Mas lamion pa ko nimo. Nagkatinubagay jud may sa girl. Ug hangtod wala gid siya kagwanta. Og iyaha kong giblock dayon. Dayon taod-taod ana, kay nakadungog na lang ko nga naabot na ako ang motor. Mong nanggadali kog bangon, aron abrihan ang gate, kay gilak man to nako. Kabalo ko nga si Paul ang gadala sa kong motor, kay siya man ako ang gibinlan sa kong yawe. Pero, pagduol na nako sa gate, kay ahaka, si Oliver man di ay. Nahunong pa ko kadyot kay murag kaabrihon dili ko sa gate. Hingon si Oliver, nga please han, mag-istorya sa ta. Giluod jud ko sa pagtawag ni Oliver sa kuwaghan. Pero no choice ko, kay kinahanglan man akong isulod ako ang motor.
Sumoto nga giabrihan ako ang gate. Ako di siyang giingnan nga salamat sa paghatod. Pwede na ka mo ulit. Dayon idagan din ko paingon sa sulod sa balay. Ingon pa na si Oliver nga mag-istorya sa dami. Pero wala gid ako siya pansina. Pero nisunod yun siya sa kuha. Nagsige na siya pamugos sa kuha. Kay makig-istorya lagi daw na siya. Sumoto nga nagkutaw na lang kog juice. Pag man ako kutaw, ako ang gihatag siya. Diyos basin o hawon kag kamulog pangita garason karon. Tubag si Oliver nga mag-istorya sa Taclair. Please. Ako siyang giingnan. Okay, sige. Taro nga ha. Kanang motuo ko sa imuhang mga binutbot nga istorya. Ingon si Oliver nga, Claire, about atong nakita nimo. Si Gianna to. Ako ang ex. Katong ex na ako. Katong first natong kita. Motong giingon ako si Muha nga dili ko dawat siyang pamilya. Kay pulis ra ko. Tubag ko niya, unya karon, dawat na siguro kanila kay nagbalik naman mo. Tubag siya, dili Claire. Sayop ang naasi mong una-una. Paminawas ako. Nibalik siya kay makigbalik siya sa kuha. O gihangyo ko siyahang pamilya nga magbalik mi. Og dawat na daw ko nila. Mura jud ko gibubuan og bugnaw kayo nga tubig. Og nangurog jud akong tuhod. Nagtan-aw lang ko niya. While nitulo na jud akong luha. Nangutana ko niya kung kanus alang mi balik iyang ex siya. Nitubag si Oliver nga 2 weeks na. Tubag ko niya. So 2 weeks. 2 weeks na day ko nimong gibinuangan. 2 weeks na day ko nimong gibuang Oliver. Tubag siya nga dili Claire. Wala ta ka binuangi. Tubag ko niya nga unsa jud ay Oliver ha. Ingon si Oliver nga paminawas ako Claire. Nihangyo si Gianna nga magbalik me. Pero wala ko nisugot kay na ako'y ikaw. Nana ko'y Claire nga andam og permi nga magawat sa kuha. Nganong ibaylo mantika atong bahay nga gibiyaan ko. Kay police ra ko. Ug dili ko ka-afford siyang mga kinahanglanon. Nganong mobalik pa man ko niya. Nga anaan ako'y Claire nga andam kong dawaton sa unsay naa sa kuha. Nganong kinahanglan pa man ako balikan ang tawong naghatag na ko kasakit. Nga anaan naman ko'y ikaw nga naghatag na ko kalipay. Claire, nakontento nako kay naa ka sa kuha. Naa ka nga andam nga muhulat sa kuha bisan naglagyo ta. Nagihapon ka gawlat sa kuha bisan walay kasiguraduhan ako ang pagbalik. Nikatawa jud ko ako siyang giingnan nga ayaw kog bit ka sa mga atik. Kay kita sa kung duha ka mga mata gabi kung unsay gibuhat ninyo. Ug kung unsay relasyon nimo atong babae. Giganahan gani ka sa paghalok-halok atong bayi gabi nga wala na ka nakabantay nga nakit-an na to mundo. Wala na gani ka kahinumdum sa kuha. Igo ra ko nimo gisin. Wala ka ni reply. Ug usa pa, sweet kay mo siyang mga mayday. Og sa mga picture nga gipang send sa kuha.
Tubag si Oliver, nga Claire, giselos ko sa inyo ni Paul atong kasal. Kay baw ka na, mong nipalayo raw sa ako nimo, kay para sa kuha, sakit kayot. Gipatan-aw po na ako ni Oliver ang mga picture nga gipang-send sa kuha. Hingon si Oliver, nga dugay na kuno to. Sa una pa daw to. Pero, dili paghihapon enough yang explanation sa kuha. Unsa na lang to kung nakita gabi nga ga-kiss sila. Hingon si Oliver, nga about atong nakita ni mo gabi dito sa office. Wala jud ko ga-expect nga mo kiss siya sa kuha. Mong nakuratan ko. Tubag ko niya, nakuratan or giganahan. Tubag si Oliver, wala ko gi-expect atuhan. Ug labi na nga wala ko ganahi. Medyo okay ra pud biya kay natubag man ako ang mga pangutana. Hingon pa si Oliver, ngahan, mangayo pud kog sorry si Muha kay nagselos ko ninyong Paul. Sorry kaayo kay nakalimot ko sa pagsalig nimo. Unsaon manggod nga gugmaan kay kunimo. Unta nga nakasabot ka sa kong gibate. Ug sorry pod kaayo. Kaya wala man lang ko giingon si Muha. Nga nibalik na si Gianna sa station. Ug kaoban na mi sa work karon. Pero promise na ko nimo nga ikaw ug ikaw ra gyud akong higugmaonan. I love you kaayohan. Ayaw nagkasuko dira. Ug ako nagpa-hard to get jud ko. Gisipa pa na ako na siya. Gisipatan ra jud nako si Oliver. Nagsige ra siya pa-cute-cute. Apan wala gid ako siya tagda. Kay galagot pa kay ko siya. Pero sa tinuod lang, makita man ako sa nawong ni Oliver nga sincere og tinuod dihang gipangsulti sa ko. Sa moto nga wala gyapon ako siya tingge. Kay wala pa ko nawasan sa kalagot. Pero si Oliver kay nagsige ra ginagdol-dol sa kuha. Hagakson pa kog pinakalit. Hagkan pa ako ang agtang. Basta naaday sa lano, kay sweet jud kayo. Iha pa nang gikuha akong phone o gihatag ra po niyag balik sa kuha. Iha din gilag-in ihang Facebook o ihang Messenger sa kuhang phone. Medyo gikilig po din tawon ko siyang gibuhat. Sa mga nga na okay ra pod mi ni Oliver adtong gabi una ug mas ni sweet pa siya sa kuha pag-ayo. Dayon pagabuntag ana kay nag-message niya si Oliver sa kuha nga. Good morning Han. Pwede ko nimo mahatdan og lunch karong udto. I love you Han. Natingala pa kayo ko kay nabi ay karinderya dito ba? Unya, pahatdon man hinoon ko niya. Kahibaw biya siya nga nasungot pa kog taman atong iyahang ex, nga si Gianna. Pero at the same time, exciting po. Lami kay siya sagpaon sa atubangan ni Oliver ba? Bitaw. Maong gadali taon kog luto para sa lunch nga akong ihatod ni Oliver. Galuto jud tawon ko something special nga foods ug ilabi na ang dessert. Iyara bang paborito kay ako ang crème de leche. Paghuman ako luto kay naligo na dayon ko. Ang akong gisuot kay simple lang. Pero laisyohan. Sumoto nga mga alas 11 nako naabot silang station. Ako din gitawagan si Oliver. Nagpahibalo ko nga naan ako sa gawas. Dali ra pod kay siya nakatubag og kahibaw jud kong gadali siya naog kay madunggan ako iyang footsteps. Nigawas na pod ko sa sakyanan og gidala na akong food nga akong giluto para kang Oliver. Og tuod man gisugat din ko niya
ug dako kay siya gismile nga gasugat sa kuha. Ug nakita pa jud nako sa kong duha ka mata nga naa diadto iyang ex, si Gianna. Gisugat po dayon kog hug og kiss sa forehead ni Oliver. Ug syempre nibalos pud kog hug ni Oliver. Ug hangtod sa nangaon namin. Na ang mga kauban ni Oliver ug nagdungan mig pangaon. Ug mas hugyaw pa jud kay naa si Gianna. Nag-share na mi sa mga pagkaon. Ug ako ang giluto nga para kang Oliver kay naigo jud para sa tanan. Kay daghan naman gud sa kong giluto ug kay wala man pud ko'y kauban sa balay. Sumoto nga gidala nako tanan kay madaot ra sa balay. Isog pa kay nagnilantawan si Gianna sa kuha while nangaon mi. Daniingon pa ng kauban ni Oliver nga kanindot aning hinatdan og pagkaon, sir. Ug mas naugyaw pa yun kay ganahan kay daw sila sa kong niluto. Kay lami daw kayo. Mura daw og chief cook ang galuto. Mga atikon jud ning mga pulis ba. Sa mo to nga paghuman na magpangaon, kay ni dool yun na si Gianna sa kuha og niingon. Di ba ikaw mo'y Claire? Pwede ta mag-istorya. Silang Oliver ani og iyang mga kauban kay nang lakaw na kay napa daw urgent na buhaton. Hingon si Gianna nga, ikaw day ang ex ni Oliver. Tubag ko niya, nga correction ma'am. Uyab ko ni Oliver ug ikaw ang ex. Tubag siya, mao ba? So ikaw day ang panakip butas. Tubag ko niya, nga bisan kanusa, wala ko nahimong panakip butas ni Oliver. Sa tinuod lang, si Oliver ang gagukod sa kuha. Nahilom siya kadyot og niingon, nga Claire, wala ko intensyon nga masakitan ka. Pero naan ako'y singsing. Sabay pakita siyang singsing nga na siyang finger. Ug mao pa jud tong ring nga gipasuot ni Oliver sa kuha. Katong gapaas if me nga mag-fiancé ni Oliver. Ingon pa siya nga engagement ring daw to nga gihatag ni Oliver siya. Murag naglain jud akong paminaw sa akong nadungog nga engagement ring daw nila. Pero wala ko kapapekto eh. Tubag ko niya nga naapog ko'y ako. Sabay pakita na ako sa akong finger nga naapoy singsing. Ug ako pa siyang giingnan ug kana nga singsing ma'am nga imong gisuot karon. Gilabay naman na niya. Pero basin gipunit nimo. Makita yun ako siyang nawo nga naglagot na yun kayo siya. Hingan pa si Gianna nga naay nahitabo namo ni Oliver. Bag-o lang. Pero wala siya kabalo. Nakabalo na ko nga katong mga picture nga ang gisend sa kuha. Kay sa una pa to. Og pila na katuig ang nilabay. Hingon pa siya nga Claire, kung ako sa imuha, makigbuwag na ko ni Oliver. Kaysa tinuod lang, wala ganahi ang mama ni Oliver sa imuha. Kay bank teller manday ka. Hilas kay siya sa part. Nga wala daw ganahi ang mama ni Oliver sa kuha. Hunya baliktad di ay. Ako siyang giingnan. Nga nung makigbuwag man ko ni Oliver, nga love man kayo ko niya. Ikaw ma'am, love pa ba ka ni Oliver? Wala jud dayon nakatingog si Gianna. Taud-taud ana ningon siya
Nga clear. Kung ako pa nimo, buwagan na dyan ako si Oliver. Kay buhato na ko ang tanan para mabalik siya sa kuha. Nikatawar ako ana og niingon. Nga sure ka ma'am, nga mabuhat ni mo ang tanan. How dare no? Desperada naman jud kayo ka. Bisan unsa na lang imuhang ipang-send sa kuha. Sa kadesperada nimo, wala nakakabantay nga naa di ay mga date imuhang mga gisend nga mga pictures sa kuha. Isog na jud kay naiyahang nawong nga gaatubang sa ko. Pero kiber, wala ko'y pake. Kay dili ko palupi. Pero sa dihang niingon si Gianna nga, buntis ko og si Oliver ang amahan. Wala jud ko kasabot kung unsay bation nako sa gisulti ni Gianna sa kuha. Naburos daw siya. Sumoto nga wala jud ko kasabot sa kong bation sa giingon ni Gianna nga buros daw siya og si Oliver ang amahan. Mura kog katuohon niya nga mura pud og dili. Pero nasakitan jud ko. Wala jud ako napugngan nga maghilak jud ko sa kuwang sakyanan. Naragid ko adto galingkod while paabot ni Oliver. Kay silang Oliver naa pa may gilakaw. Gapaabot jud ko niya ug dili jud ko mole. Kay kinahanglan jud nako nga i-confront dayon si Oliver about sa gistorya ni Gianna sa kuha. Sa mo nga pagkahapon na ana, naabot na si Oliver ug ako gid siyang gipangutana dayon nga, Oliver, nakoy pangutana si mo ba? Unta magisulti ka sa tinuod? Buntis si Gianna. Ikaw daw ang amahan sa gibuntis ni Gianna. Pero nikatawaran na siya og niingon. Ngahan, ayaw ra gud og tuwa ng Gianna, kay bisan kanusa, walay nahitabo sa mua. Tubag ko niya, nga tinuod ka na. Tubag si Oliver, Han, wala joy nahitabo na mo anan Gianna, bisan pag katong wala pa may kabuwag. Karon pa kaha nga naan ako'y ikaw. Tubag ko niya, nga siguraduha lang jud na Oliver, kay og tinuod man gali na, bantay lang jud ka sa kuha. Ug makita jud nako sa nawong ni Oliver, nga mura man siya nasuko. Hingon pa siya, nga dalihan, kuyog ta sa sulod, atuan ning husayo ning panghitabua. Sa moto nga paspas kaming galakaw ni Oliver, samtang hawid niya akong kamot, pasulod silahang station. Ningon din na si Oliver kan Gianna nga, unsa naman sad na imuhang gigama nga istorya. Nitubag si Gianna nga naman di ay, tinuod man sab. Tubag si Oliver, nga ayaw jud ko gamay istorya nga ingon ana. Malipayo no karon nga kauban si Claire. Pero ana pud ka nga magsinamok sa mua. Tubag si Gianna nga, tinuod Oliver, nga buntis ko, ug ikaw ang amahan. Nikatawa ra na si Oliver og niingon, tinuod jud, kay bisan kanusa, wala ko kahilabot si moha. Tubag si Gianna nga, naka-remember ka atong gainom ka nga hubog kay ka. Idalati ka sa hotel. Naay nahitabo sa tuwa ato nga time. Ako nga naglantaw og naminaw lang sila ha. Ni-smile ra ko. Pero sa kunahuna, nakapangutana jud ko
kung kanus alang manay nahitabo ba. Sumoto nga nitubag si Oliver nga, oo, nakainom ko atong nagkita at agbalik. Pero Gianna, dili pa ko buang para ibaylo na ako si Claire sa mga. Ug usapod, unsay hotel, nga sa akong nahinumduman, gihatod man ko sa akong kauban sa akong boarding house. Unya moingon ka nga nay nahitabo sa tuwa. Ayaw jud ko buhati og istorya nga makaguba sa mong relasyon ni Claire. Kay maskin kanusa, wala na ko'y plano nga mopatol og balik sa mga. Murag nakuhaan jud og tunok akong dughan katong nadungog nako ang mga gipangingon ni Oliver. Pero at the same time, naa gihapoy kalibog sa kuang hunahuna. Sa moto, nga tinuod, nga buntis gyud si Gianna, ang ex ni Oliver. Pero, dili si Oliver ang amahan. Kay daghan namang god ang chika nga buntis daan si Gianna pagbalik niya sa trabaho. Then pagka October 26, 2021, nagbanding May sa mga barkada. Og kauban ako si Oliver ug si Kuya kay day off daw nila. Mong mukuyog na lang po daw sila kapil. Mga around 3 to 4 p.m. na may nabot sa dagat. Siyempre, hapon na may nangadto kay sayang ang skincare og imuha lang ibulad sa init. Bitaw. Kamulo na may gluto sa mga angay lutoon. Well, ang mga boys kay gahimo nag-tent since ang uban kay mag-overnight man daw sila. Og si Oliver kay gatabang sa pagpaypay sa kuang gisugba nga isda. Pero nikalit lang nag-ingon si Oliver sa kuha. Ngahan, nara ko'y adtoon ha. Urgent lang kaayo. Pero, mubalik karapod ko daya. Mo na'y ingon ni Oliver sa kuha sabay kiss sa kong forehead. Dayon nilakaw na siya. Pero mga alas 6 na lang to, wala mang gihapoy Oliver nga niabot nga nibalik. Tagbaw taon mig hinulat kay aron magdungan mig pangaon tanan. Unya taod-taod ana kay nang lakaw na ako mga Jumega. Mga to daw sila sa unahan. Bilin lang daw ko kay maghulat lang daw ko sa kong my loves nga si Oliver. Subali kami na lang ni Kuya ang nahabilin dito. Nag-heart to heart talk pa ming Kuya. Pagkataod-taod ana pod kiningon si Kuya nga mangadto daw mi sa unahan kay naa daw nindot nga view ditong dapita. Ang amo mga pagkaon kay gipang butang sa namo sulod sa tan. Paghuman ato kay nang lakaw ni mini Kuya paingon siyahang giingon nga lugar nga sadya daw kayo. Tinuod niya nindot kay ang view dito bisan gabi na kay arang hayagaman sa bulan. Unya nice kaayo kay linaw kayo ang balod sa dagat. Hilom lang siya, mong peaceful jud kayo. Dayon sa unahan pod kinay bangko nga nakabutang sa tunga. Unya with design ihang kilid nga mga white ug pink nga roses. Pero wala na lang nako panumbalinga. Og sa dihang nilakaw lang nagkalit si Kuya kay naa daw siya'y tawagan og mangita daw siya'y signal. Taod-taod ana, nakuratan jud intawon ko. Kay nisiga bitaw nagkalit ang lights sa lingkuranan. As in mura gid siyang pang Christmas tree nga lights. Pero gold iyahang color. Nakuratan intawon ko, mong nakabarog intawon ko gahat. Dayon, naanay nag-gitar sa kong ling. Maong ako ang gilingi. Pagtanaw na ko, si Oliver. Nagdala siya gitar, ug mao'y nagkanta. Kauban silang Sheena, Sofia, Alexa, si Georgia, si Sam, apil ang bana ni Sam, ug si Kuya.
Gadala pa yun og circle nga kandila, unya gadala pod sila rose nga white, sabay dunol sa kuha. Ug hanto ni dool na jud si Oliver sa kuha. Ang ako, murag na shock og wala ka tuo sa panghitabo intawon. Nakahinumdum ko ato mga panahon nga hubog kay ko, unya ga truth or dare me sa kong barkada. Unya ilaha kong gi-dare sa lyrics prank para kay X. Perteng kiliga jud na ako ato nga time. Mura na ko istatwa sa kong nakita nga nasya sa kong atubangan while nagkanta sa My Loves. Nga maora man unta ni ako ang lyrics prank siya. Nice pagyod kayo ang view. Samutan pa sa kakanta nga arang kagwapo. Napay tingog nga makalaglag jud kayo. Gikilig na jud kog taman dere. Ang kulang na lang kay moligid ko ba. Every words ug every lyrics kay lahi ra jud kayo para sa kuha. Basta ambot oy. Dili ko ka-explain ug nganong basta kay special song ni siya para sa kuha. Lyrics prank raman unta ni nako sa una. Unya karon kay gikanta naman niya para sa kuha. Dayon hatag siyahang gidala nga bouquet of flowers sa kuha. Ug kwarpo niya gidawat. Ug mas nahugyaw pa jud katong niluhod na si Oliver sa kong atubangan. Ug naay gikuha siyahang pulsa. Nakita jud sa kong duha ka mata ang gamay nga red box ug iyahang giablihan atubangan sa kuha. Jud ko kasabot sa kong gibate. Mura ko gibayaw sa mga anghel tong nakita nako ang ring nga silver. Unya naay murag diamond sa tunga nga sidla kayo siya. Mura jud kog naglutaw-lutaw sa panganod ato na time. Then ingon na si Oliver nga, Han, Claire. Kabalo ko nga sa makadali ra nato nakaila ang usag-usa. Pero sure jud ko nga ikaw ang gihatag sa kahitasan sa kuha. Stranger lang ta sa una, then nahimo nga friends, then into lovers. O hoping nga magkakita jud as a marriage couple po. Ug mosugot ka. Claire, can you be my wife? Sama siyang giingon, dali ra nga panahon nga nagkaila ug nagkauban mi. Pero para sa kuha, dili na dapat mag-matter sa time. Sa panahon o sa panag-uban ang isa ka relasyon para maabot sa ing ani. Mong nitubag ko niya nga yes. Og nihugyaw kaayo kay gisuot na sa kong tudlo ang ring. Og gigakusog tama ni Oliver. Og sa paghalog niya sa kuha kay nakita nako nga nakahilakid siya. Og apil pod ko. Makita nako sa mga mata ni Oliver nga malipayon kay siya sa kuang tuwa. Ug ilabi na ako ang mga barkada. Hapil pod si kuya. Napuno lang mi sa congratulations didtong tungura. As in hugyaw kay mi dito. Wala jud ko ga-expect nga kini di ay nga adlaw kay malipayon kay ko. Ug kini di ay nga adlaw ko ma-engage sa tawong ako ang gilove gayo. And finally, engage na yun min duha. Bali, kasal na lang jud ang kulang para ma-official na jud ang tanan. Sa mga to nga namalik na day mi sa tent, kung asa na himutang ang mga gamit o mga pagkaon nga gahinulat pa namo kay nang lakaw biyami. Napuno lang sa sweetness mi didto ha. Isi na silag pair kay nangapas naman ilahang mga uyab. Si Kuya Pod, kay gichar-chara na silang Sofia. Nangaon na dahil mi ditong tungura og pagkahuman kay isi nagpadaplin kay mag-date-date. Unyang uban, kay night swimming na. Unya kami ni Oliver kay naara sa daplin sa dagat. Nga galingkod.
Sa mga to nga napahibalo na pud namo amo ang mga parents nga engaged na minduhan ni Oliver ug malipayon kay sila sa mua. Ug nagsige na pud og hisgot si Oliver ug iyahang pamilya kung kanusa daw makauli silang mama ug papa aron makapamalayi na daw sila. Malipayon jud kayo me. As in. Maria po nang ginabuhat taga-adlaw ni Oliver. Trabaho siya ug ako pod kay work gihapon sa bangko. Dili man mi taga-adlaw magkita niya pero always mi nga mag-communicate sa usag-usa. Kung mas sweet si Oliver sa una, kay mas sweet pa siya gisamot sa kuha karon. Dayon one time ana, nara ko sa kwarto gahita. Ug sa dihang nakadawat kog message. Nak, palihog kog abari sa gate. Nisiga jud akong mata kay si mama man ang message sa kuha. Mong gadali-dali din kog dagan paingon sa gate. Ug sa dihang nakita nako si mama ug si papa nga naa sa gawas. Nga gadala sila ang mga dagko nga mga bag. Mura jud intawon kog bata nga karon pa kita siyahang mga ginikanan. Kay galugpad-lugpad na kog dinagan paingon sa gate. Nangutana pa ko nilang mama ug papa kung anong wala sila gapahibalo nga manguli na di ay sila. Naa pa sila'y surprise nga nahibawan. Munang happy jud kay ko. Kay nakita na nako silang mama ug papa. Unya gakuyog pa jud sila. Gitawagan po din ako si Oliver ug malipayon kay siya nga nauli na silang mama ug papa. Hingon si Oliver, ngahan, okay ra kung ugma lang ko mo na diha. Nalang ko'y importanteng adtoonhan. Sa mga to nga gisultian na lang pud nako si papa ug mama. Pero pag ugma ato, wala jud ko kadawat og bisan isa ka message or tawag nga gikan kang Oliver. Mo nang nasungot taon kog taman siya. Kay giingon biya siya nga karon na lang kay na siya importante nga doon. Pero pagkahapon na ana, daghan kay tawo ang naa sa gawas. Ug hasta silang mama ug papa kay tuwa sa gawas nga nitabang sa mga gipangdala nga mga pagkaon nga gidala sa mga parents ni Oliver. Ug naa jud ang angka ni Oliver. Apil ang mama ug papa niya. Mga igsoon, bayaw, mga pagumangkon, lola niya, mga igaagaw, mga ayaan o guyuan ni Oliver. As in arang daghana jud nila. Ingon si Oliver sa kuha nga mamalayi na daw sila aron masabutan na pod ang kasal pohon. Ug tuod man, nagkasinabot na ang tanan. Ug na-organize na gikan sa simbahan, sa reception, sa wedding gown, sa suit, sa makeup, sa photo ug videos, supplier sa flowers, theme, design, ug uban pa. Ug nagkasinabot na pod mi sa exact nga date sa kasal namo pohon. Ug nakalista jud ang tanan nga kinahanglan namo sa moang kasal. Mong dapat daw magsugod na miglukat sa mga kinahanglan nga mga papers para sa moang kasal. Sa mga to nga hugyaw kayong balay. Arang sadya jud sa mua kay arang daghan naman sa mga tao didto sa sulod. Ug tuod man, daghan kay sila gipangdala nga mga pagkaon. As in bongga kayo ang pamalay kay with lechon man jud. Samot na siguro ang kasal ba. Dayon pagkagabi ana, kay nanguli na ang angka ni Oliver. Ug didto na lang usa daw patulogon si Oliver sa mua. Kay sa ilaha dawng tinuhan, akong mamalayi gani, kay ang laki kay adto daw patulogon sa balay sa babae. Ug nisugot raman pod silang mama ug papa. Sa mga to nga milabay ang mga adlaw, nga hapsay og okay ra ang tanan. Pero pagka December 22, 2021, naara ko sa balay ani. Sa dihang ning ring og kalit ako ang phone. Gitubag ra pod day nako bisan unknown number ang mitawag.
Pagkadungog jud nako sa giingon sa nitawag, kay nangurog intawon akong mga tuhod. Wala jud ko kasagang sa akong nadungog. Nadisgrasya daw si Oliver o gidala daw sa ospital. Perting dali jud nako. Mura ko galutaw nga ga-drive. Walay tarong nga panghimuot akong nahuna. Gusto lang nako luparon ng hospital para makaabot ko dayon. Sa unahan pa jud, kay nakita nako ang mga tawo nga anaa sa karsada ug naay patrol car nga gatang didto. Ug nihunong ko, dayon ni naog. Mas nangurog ako mga tuhod atong nakita nako ang motor ni Oliver nga nasa tunga sa karsada. Walang pika side, kay napoy motor pero naara ang driver sa kilid o gi-interview sa mga pulis. Akong dughan kay kusog na kayo ang buto-buto dito. Gidol pa ko sa isa ka pulis o giingnan ko nga gidala na daw sa hospital si Oliver. Wala dyan ako napugni ako mga luha o niagas na po. Gadali jud intawon kog padagan paingon sa hospital. Asin kulba kayo. Daghan kay what if sa kuna-huna. Pero kahibalo ko nga tabangan mi sa kaitasan. Pag-abot na ko sa hospital kay nakita pa nako si Gianna sa may entrance sa hospital. Iya akong giingnan nga na daw sa ER si Oliver. Munang nidiretsyo nako sa ER. Kadagan-dagan intawon ko ato paingon sa ER. Ug mas nangurog ako mga tuhod atong nakita nako si Oliver nga ginadextrose na nila. Murag itusok og kutsilyo kung dugahan atong nakita nako iyang mga saman ug mga gasgas sa kamot ug siyang tiil. Ingon pa na si Oliver sa kuha nga okay ra kuhan, ayaw naghilak dira. Samad og gasgas ra ni. Mura kog naibtan og tunok jud atong niingon ang doktor nga okay ra daw si Oliver. Thankful ra gihapon kayo mi. Kay bisan sa mga panghitabo, wala gihapon mi pasagdahin. Sumoto nga na okay ra jud si Oliver. Nag-celebrate mi Christmas ug New Year nga malipayon kayo. Kauban ang mga minahal namo sa kinabuhi. Ug pagka January 12, 2022, ang biggest day ever para namo. Siyempre, kay wedding day namo na ni Oliver. Morning pa lang kay excited na kayo ko. As in, wala day may gakita ni Oliver pagagabi kay dapat daw igmeet namo ni Oliver kay sa church na later. Kay para exciting daw. Naligo na lang pud kog sayo kay make-upan pa daw ko. Para sa pag-picture pa daw nako sa mga bridesmaid o sa maid of honor. Kamulo na sila make-up sa unaw. Ug sa mga bridesmaid pod, appeal pod sa maid of honor. Siyempre akong maid of honor kay si Sofia. Akong bridesmaids kay silang Sheena, while si Sam isa mo ang sponsor. Si Alexa ug si Georgia kay antig make-up na ako. Pag human na mag-makeup kay photoshoot dayon. Pag human ana, kay nanulod na po migbalik sa sulod ug naabdan ako silang mama ug papa sa sulod. Makita na ko sila hang mga mata nga malipayon kay sila para sa kuha o gisugat ko nila gakos. Ngan sila, nganak, malipayon mi nga malipayon ka karon. Tubagpod ko, nga salamat ma. Salamat ma. Ug hangtod naa nami sa simbahan. Ning paso na ang mga bridesmaids, sponsors ug mga bisita. Mixed emotions kayo ko nabati ato. Kahilakon ko nga excited kayo kay pila na lang ka oras. Officially married na minduha. Ug hantod, time na nako para mo pasok. Ug gialalayan ko ni Yayang pagkanaog sa car. Ning congrats pa si Yayang sa kuha din ni Hag. Pagsulod na nako, kay gi-close na ang door. Ug sa layo pa lang,
Nakita na nako ang nawong sa kong groom nga si Oliver. Nga dako kayog smile nga gatutok sa kuha. Wala ko kasabot sa kong gibate. Mura ko galutaw-lutaw sa panganod nga galantaw siya. Murag kahilako na kay ko while galantaw siya. Hambotoy. Wala pa gani ko kasugod og paso, unya mohilak naman hinuon tani. Og dayo ni sugo na jud kog paso. Kaya balo ko ang ilham mga mata kay naasa ko. Og nagsugod na sad og play ang kanta. Nga from this moment on, featuring ang You're Still the One nilang Caleb og Kelsey. Galakaw pa lang ko sa aisle, kay kahila ko nakayog nawang si Oliver. Makita kay nako bisan layo pa ko sa iyaha. Og hantod sa nakita nako nga gahilak na jud si Oliver. Katong nakita nako siya, nga gahulat sa kuha sa may altar. Kay one of the best memories in my life. Makita siya nga arang gwapuha siyang gisuot nga white uniform. Og hantod na ako sa pwesto sa kong parents para ihatod ni Oliver. Giga ko sa silagtaman og nakita nako sila mga mata. Nga gahilak sila agi sa kalipay. Og ningon sila nga, love you na. Nga murag makamelt jud sa kong heart. Og gihatod nako nila paingon ko ang Oliver. May hinumduman gihapon ako atong nga panahon nga gakita mi atong pag first encounter namo. Atong nisakay ko siyang patrol car nga gidrive. Ug atong gihatod ko niya sa balay. Atong nanguyab siya sa kuha, ug katong uyab pa mi. Atong gidala ko nila sila ha. Ug katong nilakaw siya nga wala man lay taro nga pananghit sa kuha. Ug hantod sa nibalik siya sa kuha. Gigunita niya akong kamot, ug nilantaw siya sa kuha. Ni-smile siya sa kuha. Napay tears of joy. Dayon padayon na miglakaw. Padulong sa may altar. And finally, officially married na minduha ni Oliver. Pagkuman ato kay nigawas na mi sa church. Ug sa paggawas na mo, kay naa na ang patrol car nga with design pa kayo ang front, apil ang likod. Yes, among bridal car padulong sa reception kay patrol car. Si Oliver ang driver ug ako ang nasa front seat. Makahinumdom pa jud ko atong nisakay ko siyang patrol car. Katong pag first encounter namo. Pag-abot na mo sa reception, syempre hugyaw kayo. Og bibo kayo, og lipay kayo mintan. Dayon paggagabi na ana, nakapangutana jud kong Oliver kung asa mi padulong. Nitubag siya sa kuha, basta, na ako'y surprise nimo karon. Kulbaan na jud intawon ko aning panahona, kay kahibalo nako kung asa ni paingon. Ug hangtod naabot na lang mi sa isa ka balay nga nindot jud kayo. Simple kay siya, while ang theme niya kay white as in simple pero elegant kay siya dating. Ug wala jud intawon ko ga-expect ani. Wala jud intawon. Ingon si Oliver nga surprise han. Diri na ta magsugod sa tong kinabuhi. Nakita na punduha jud ang main character. Dayon iyaha kong gikugos pasulod sa balay. Pagsulod na namo, giputang ko niya sa sofa. Na-amaze intawon ko kay naka-organize naman tanan nga mga gamit. Dayon, kikisan na niya akong lips. Paingon sa kong dunggan. Pero ako siyang giingnan, ngahan, maligo sa kobe. Kay arang iga nga manoy. Then pag human ako galigo, kay si Oliver na sad ang nisunod og galigo.
para fresh jud daw kuno kaayo hanga mo ang honeymoon. Gasuot ra ko sleeveless unya giparisan og pajama. Og nakulbaan na jud intawon kay ko. Pagkuman ato kay giblower na lang po na ako kung buhok o sa ako mahigda. Pero kamulo po kog blower intawon og sa dihang ni open naman ang door sa CR. Og sign na jud to nga nahuman na siya dito. Mong ni samot ko og kakulba. Pero wala ko nagpahalata intawon kay unsaon na lang. Og ni dool na yun siya sa kuha. Dayon gikisan niya ako ang liog. Hingon pa siya nga humuta man sa kong asawa. Og didto jud nahitabo ang tinukhangay. Grabing tinukhangay. Og perteng lamia jud. Og para sa ko ang one and only husband Oliver, daghan king salamathan sa tanan. Sa unconditional love, sa imong pagka-caring, sa imong mga sacrifice para sa kuha, bisan maldita kay ko usahay. Lingi pa jud sa puton ug uban pa. Salamat kay Habi sa pagsabot sa kuha kanunay. Bisan usahay, dili na ko masabtan. Salamat sa imong pagkamapinanggaon nga pagkabana ug wala jud ko masayo nga ikaw ako nabana. I love you always, my Habi, my Oliver, my Han, my everything. Amping ka sa kanunay sa imong word ug naara ko always para mo support me. Ug sa tanang mga readers o mga naminaw, daghang salamat kaniyong tanan. Claire, officially signing off.